sugilanon kani may tungod sa usa ka isog nga tawo mga kaigsuonan. Alang sa magpadayon magampo sa kita mga kaigsuonan. May gugmaon among Dios among dako nga kalipay, ganiya na usab kami karon. Among ginatan-aw pinaagi sa mong pagtuo nga posible gayon nga matuman ang misyon. Og nagahangyo kami nga ikaw makig-uban pinaagi sa balang espiritu magatudlo kanamo. Ayog kalamdagan among hunahuna ang kahayag pinaagi sa imong pulong amahan nga ginamhan sa balang espiritu unta makahatag kanamo og sakto nga pangtan-aw sa kinaw sa masubay namo ang damo ang gusto namo nimong paagian kanamo. Pasayloa lamang kami sa mga sala amahan. Among gitugyan ning tanan ang among pag-worship, among pagtuon sa mga pulong sa ngalan ni Jesus nga personal nga manluwas. Amen. Sumala sa sugilanon nga atong mabasa sa Biblia, sa duha gayud kahigayon, gipakita sa mao nga tawo ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa Dios ug tungod sa iyang pagtuog pagsalig sa Dios, nakaplagan niya ang pinasahi nga kaisog sa iyang kaugalingon. Now, bagasugdan nato ang atong sugilanon karon, mahitungod sa kaagi sa mga Israelinhon na hinumduman ba nato ni mga kaigsuonan nga panahon nga gitawag si Moses ngadto sa Dios sa pagkuha sa iyang mga katawhan gikan sa Egypt. Paingon nga yuta nga gisaad sa Dios nga mao ang Kanaan. So sa usa lamang kagabi adunay nahitabo nga Exodus mga kaigsuonan. Pagpasit nila sa dako nga gingharian sa Ehipto, grabe ang anticipation, grabe ang kalipay sa mga tao, grabe tingali nga excitement. Pero nasayod sa kaigsuonan that along the way, nakainkwentro silang mga kalisdanan o kani nga mga tao nga nanggawas sa Ehipto. Tayod naman ta ni sa ilang kinabuhi nga kung diin na impluwensyahan na sila sa pagano nga mga pagtulunan, mga negatibo nga mga panghuna-huna, ang mga batasan wala na nagkadimao, mao nga pagkuha sa Dios kanila, gikan nga to sa ilang pagkaulipon, dinala gihapon nila ang mga pamatasan nga wala na mao, gani mga kaigsuonan. Along the way, nasabtan ginato ni, nabawaan nato ni. Grabe gyud kabagulbulan ning mga tawhana. Gani sa atong sugilanon karon makita gihapon ninyo kung unsa kabagulbulan ni nga mga tawo. So nahitabo no, daghan na may nahitabo silang kinabuhi dito hangtod nga nakaabot gayud sila dito sa border mismo sa ilang padulngan nga mao ang yuta sa Kanaan kay mao man ni gisaad sa Dios alang kanila. So pag-abot nila dito, nagsugo si Joshua si Moses mga kaigsuonan, nagsugo si Moses og 12 ka mga tawo nga mag-espiya sa mao nga lugar sa dili pa sila mosulod. Adunay mga rason nganong kinahanglan sila mag-espiya dito. So ang himo sa matag tribo nagpili og pinasahi nga tawo. Katong pinakaisog nila, katong pinakaabtik nila, basta katong masaligan gayud nila sa matag tribo. So aduna may 12 ka tribo, so adunay 12 ka tawo nga mo'y nag-espiya sa mao nga lugar. Og sa atong nasayrans Biblia, 40 ka adlaw ang ilang pag-espiya. Sa ato pa, gituyok ginila ang mao nga lugar. Gitan-aw nila ang mga lumulupyo dito, gitan-aw nila ang mga syudad, gitan-aw nila ang mga villages dito, gitan-aw nila ang kayutaan dito. Kutob silang makita dito kay ang gikinahanglan ni Moses sa ilang pagbalik ang mao nga report kung kamusta ang yuta nga gisaad sa Dios. Numbers 13:28 nag-ingon diri. Pag-uli sa mao nga mga tawo, mao ni ang una nila nga report. Nevertheless, the people who dwell in the land are strong. The cities are fortified and very large. Also, we saw the descendants of Anak there. So, kaning anak, nga gimensyon nila dire, mga higanti ni mga kaigsuonan. So, ang nahitabo, pagbalik nila after 40 days, pag-report nila sa mga tao dito, naunsa man karon nga, negatibo man ang ilang mga report. Anay positibo di ay, apan, na ay dako nga negatibo kaya ang ilang positibo nga report na maayo man ang mao nga yuta. Nagdala pa man gani sila og cluster of grapes kakung diin grabe kabugat ang grapes kay grabe kadagko. So pagpakita lamang
nga grabe kaabunda ang mao nga lugar, sakto gyud ang giingon sa Dios nga ang mao nga dapit flowing with milk and honey. So grabe grabe kanindot ang mao nga report. Apan ang mao nga atong gibasa karon ang negatibo nga ilang gisulti. Ingon pa nila ang nagpuyo dito nga mga dapit, ligoon kay nga mga tao, mga kusgan kay nga mga tao. O yung panlawa sila gapuyo, village lang, fortified yun ang ilang very large, ingon pala, lisod kaayo. And then, ingon pala, nakita namo dito ang kaliwatan ni anak sa ato pa na ay mga higanti nga mga tao dito mga kaigsuunan. So this is just a painting, a portrayal kung unsa tong mga tao nagpuyo sa Kanaan, especially ang mga descendants ni anak na inumduman nato mga kaigsunan, no? Si Gulayat nga kung diin mao to ang gipatay ni David, nakig-away kang David, higanti man to nga tao mga kaigsunan, no? Unsay height ato ni Gulayat murag 9 feet mga kaigsunan, grabe na kataas. Sukad-sukad bisan sa NBA. Wala tawo nga dula dito or wala pay player nga ang katason niya is 9 feet. So, kaning maingon kang higanti mga kaigso, higanti yun. Mga kusgan, abtik, mga sundalo na daan. So, kinsa may dili, malisang mga kaigso. Lisang yun ang mao nga mga tao, pero ang nakanindot, kay 12 man to. Mao to ang gisultis na pulo. Mao rin nakanindot mga kaigsunan, kay napulo rin nagsulti ato. Kay aduna gyoy duha ka tao. Nga kung diin, lahi ra ang ilang sentimento ngadtos na pulo. O gatong nahinumduman, ang mao nga duha ka tawo, si Joshua o si Caleb. Si Joshua na ilhan nato, nga maoy mipuli nga pangulo ngadto kang Moses, o nakahimo og dagko nga mga butang, o ang ikaduha si Caleb. Mo nang ingon ako mga kaigsuunan nga, tingali talagsaon ra mahisgutan. Si Caleb, o yang kinabuhi, kay kung tanawon ni mo sugilanon, pipila ra maging kagutlo ang iyang sugilanon. Pero alang kanako mga kaigsunan, very, very inspiring ang iya nga kinabuhi. Mubo ra tinuod ang iya nga narrative dito, pero grabe kanindot mga kaigsuunan, magahatag kanato og pinasahi nga kadasig pag-abot sa pagpangalagad. Kay ngano man, nisulti man dayon si Caleb. Pagkahuman gyud sa negatibo nga balita ug ang negatibo nga reaksyon sa mga tao, isumala pa sa Numbers 13:30, nag-ingon mga kaigsunan, did Caleb quieted the people before Moses. Gipahilom niya, mic drop, ingon pa gani nila, napahilom niya ang tao. Kay niingon man siya, let us go at once and take possession, for we are well able to overcome it. Niingon siya nga, atong adtuon, atong sulungon, kaya ragid-lagi nato ni. Pero hinumduman na itong mga kaigsunan. Napulo ang majority, kaingon sila nga dili makaya. Apan si Joshua o si Caleb, ingon pa nila, kaya lagi nato. Ato silang sulungon, kay mapildi lagi nato sila. Gani mga kaigsuunan, kani bitang buluhaton sa Ginoo, or bisag unsa man gani nga buluhaton, o aduna ba tay misyon nga himuon, aduna ba'y proyekto na to nga himuon, pagkalisod mga kaigsuunan. Kung masagula na gani ang grupo og tawo nga mga negatibo og panghuna-huna, nga kung diin ang mugawas sa baba, complaints, bagulbol, makahatag gayud kani mga kaigsuunan og kaluya ngadto sa uban. Makahatag kani og kangit-ngit ngadto sa agianan. Ato ging hinumduman nga usahay ang atong mga sentimento nga ginasulti, kung wa gani ta nagasulti og sa positibo nga pamaagi, dili makita ang pagtuo sa atong mga sinultian, akong balikon, magahatag kani og kangit-ngit ngadto sa uban. Sumala pa sa usa ka quotation from Joyce Meyer. Being negative only makes a difficult journey more difficult. Kung negative, lisod na gani atong lakaw, nasamot mahinuon ka lisod kung adunay negatibo nga tawo. You may be given a cactus, but you don't have to sit on it. Ingon pa niya, tagaan magaling tag-cactus, tanom man no, nasairam na to nga dagag tunok, pero di pasabot nga imo puran.
No, kung aduna man gali mga negatibo nga makita nimo, aduna man gay madunggan nimo nga makapaluya, pero di man kinahanglan nga mulingkod ka diha aron nga maapil ka kaluya, apil ka matunok sa mao nga negatibo nga may inistoryahan. So gani mga kaigsunan, akong ikaingon nga bisan si Caleb kay espiya man siya, nakita man niya ang realidad, nakita niya ang difficulty, he saw the difficulty. Pero ang nakanindot kaniya tungod sa iyang pagtuo, he also saw the opportunity. Ingani ang kinaiya og disposisyon sa mga tao nga adunay pagsalig sa Dios. Nakita nila ang imposible, apan nakita nila usab ang opportunity. The mission seems impossible, pero sa mga tao nga adunay pagtuo sa Dios, mga tao nga nagatutok ngadto kang Ginesus ug nagasalig kaniya, everything is possible. So mission will always be possible as long as atong ginatugyan ngadto sa Ginoo ang atong kinabuhi ug atong isalig kaniya ang mao nga buluhaton. Gani nahinumduman ako ning usa ka sugilanon nga nabasa nako sa isa ka libro. Kani ilustrasyon ra ni, no, mahitungod sa duha ka bata nga lalaki nga they are identical twins. Pero kaning twin mga kaigsuuna, no, bisan pag-unsa ka parehas ang nawong buhok, tanan, bisan pa og pangsanina, bisan ang tingog parehas, aduna gay tahi, no, aduna gay kalahian gyud sayo sahipod naa sa ilang mga kinaiya, no. Gani aduna ko'y nabasahan may tungod lagi ani nga twin nga parehas gid sila tan-awon. Pero ang nagkalahi lang gid sa ila, ang isa grabe ka positibo, grabe gid ka optimistic. Ang isa po, grabe ka negatibo, grabe ka sa ganito na pessimistic, no? Pessimistic ka negatibo gid kuna permente. And then aduna day mga sociologists nga nagka-interest kanila nga kung diin gusto nilang studihan ang mao nga identical twin og unsa may result sa ilang disposisyon sa ilang kinabuhi. Ang gihimo nila, giseparate nila, gibutang nila sa separate rooms ang mao nga kambal. Ang isa ka kambal sa usa ka kwarto, isa ka kambal sa usa ka kwarto. And then dito, gitagaan nila og regalo. So, dito sa negatibo nga bata, gitagaan nila ko nga box ang mao nga bata nga kung diin excited kay nag-abli ang mga mao nga bata. Pag-abli niya, nakita niya dito ang kay nga dulaan robot, latest nga robot. Pero pagkakita sa mao nga bata, ang iya naman hinuong gihuna-huna ingon pa niya, mas dako pa man ang robot sa akong classmate ani. Ingon pa niya, kagamay ba ani? So bisan na unta grabe kanindot ang robot, pero ang nasulod gyapon sa una sa mao nga bata, na magyapon sa ikasaway ko na kagamay ba ani, mas dako pa akong So grabe gid ka negatibo nga bata. Apan, no? Ang usa ka bata gitagaan usab siya regalo. Apan pag-abli niya sa mao nga regalo, ang iyang nakita dito tai sa kabayo. Pag-abli niya na tai sa kabayo, kay grabe ka positibo nga bata. Ni ambak-ambak ang mga bata sa kalipay. Grabe gid ang lipay, ambak-ambak, grabe. Grabe gid na kalipay. Man unsay gisulti sa mga bata, with all this poop there must be a pony somewhere. So tanawa ninyo mga kaigsunan, no? Pa niya, naman gani tais kabayo, so naagi ni kabayo, naagi pony dire. Grabe gini kalipay. Bisan pagtai ang nakita, pero ang gi-expect niya aduna pay mas dako niya na nagoy tay, dinagoy kabayo. Ing ana ang positibo nga panglantaw sa mga bata. So doon lagi sila kalahian. Kay gani bisan sa atong kinabuhi makita man nato na mo na nga kita magbantay sa kung kaingon ganina mga kaison, magbantay kita. Kay usahay kung kita grabe ka negatibo guna-una bisan pagdaghan na kay panalangin nga naa sa atong palibot. Wa gyud kalipay nga gihatag kanato kay ngano man di man ta makontento. Daghan man kayo tag mga reklamo gihapon. Bisan pa og naana, no, ang opportunity sa imo, aduna gihapon kay kahadlo kay ngano man ang negatibo man imong nakita. Hapan ang mga tawo nga pag nalibutan sa mga pagsulay, bisan pag nagalisod sa kinabuhi, apan aduna gayoy positibo nga disposisyon.
Unay positibo nga panglantaw nga kung diin something good is about to happen. O bisan pa sa mga kalisda, aduna kay makutlo nga nindot nga mga butang. Gani mga kaigsuunan, no? Wala ni unta sa kumplano, pero gusto lang nako i-share tingali ni dire. Anyway, bisan pa gani sa akong pagtungha mga kaigsuunan sa Mountain View College, no, sa Bukidnon, na kung diin working student raman ta, kanunay gina ko ginasulti sa mga batanon nga nisulod ko sa MVC in 2002. Nakagawas ko MVC as a graduate of education 2016 na. So 14 gayud kanang maingon nato nga pagkumbati sa pag-eskwela aron ra gyud makagraduate. Kanang 14 ka tuig. Hubuto na unang pila naman ka kurso og mahuman ana. Basig mahuman naman kag 5 ka kurso ni ana. Pero nganong malangan man, kay lagi kay working student man ta. Wa man tay financial support nga nadawat, so you have to work in order for you to have your tuition and at least mabuhi ka, makakaon ka. Something like that na kay mapalit. I could still remember when I was new in the school. Kana bitang basta taas kay ni nga sugilanon unta ang background ni basta nakaabot ko sa MVC. Ang akong kwarta nga dala kanang igo-igo ra gyud pamiliti, igo ra gyud pong kumabuhi mga kaigsunan og pipila ka adlaw dito. Gani nakakaon ra gyud ko dito tungod sa kaluoy usab sa ubang mga working student. Nakasabot sila sa sitwasyon sa batanon nga bag-o pa niabot sa MVC. Nangita pa og trabaho in taon kay pag-abot nako dito ga klase na. Wa baho mga kaigsunan gitabangan lagi taon ko dito sa mga karaan nga makasulod og trabaho. Pero ako na hinumduman mga kaigsunan, nakatrabaho nako no sa ginatawag namong beautification department. We have to wake up at 3 o'clock in the morning para dili lang yun may malate sa among alas 4 sa kadlawon nga trabaho. And then, grabing kumbate mga kaigsunan ng trabaho, muundang rami, panahon sa ting pamahaw, oras from 6 to 7, kay pagka 7 o'clock, no? Mo trabaho na pud mi, muundang mig alas 12, makarest mi gamay, makapaniadto makarest. Kapag 1 o'clock na pud, then we have to start working. Mo end na pud mig 5:30 sa hapon. Pagkahuman, mo worship man ni hapon kay ngano man pagkahuman ana paspasan na pud nimo imong trabaho sa ginatawag namong evening job. It's really difficult. Kana bang niabot na gud ang purito suyi sa mga klako kanang hilantanon bitaw. Kay ngano man makapahuway magud sila. And to be honest with you, nakaampog kuwanta ko Ginoo, pahilantan na pug ko bisag isa ra ka semana. Ako na ginag-ampog nga mahilantanon ko mga kaisunan, pero wa magig ko gihilantan. Kay I really don't know, no? Panalanginan po ko sa Ginoo nga ligon gyud ang lawas, pero grabe gyud kay pagkauli nimo sa gabi usahay tag alas 9, usay maliit pagi kasulod sa dorm alas 10, but you have to wash again your clothes kay wash and wear man atong mga sanina, pila ra man ka buok nga kaning gibalon atong sanina nga unsa ganin hinatag ng mga sanina mo nang mga sanina nako sa kaniadto oversize, pantalon oversize, kinala pahiktan akong straw para dili lang gyud mahubo. Kay ngano man lisod, no? Nga working student ingon pagani namo nga ni BC ang kinaon dito dukot. Nga ginapangayo na mo sa cafeteria, nag-graduate na lang mi, dukot ra gihapon ang kinaon. Pero grabe nga mga kalisdanan. Makaingon gid ka nga, grabe ka challenge. Nga abot gid ang punto kaniadto nga wa na gid koy sabon. Ana mo na koy sabon nga pangligo. And then ang ako ra gibuhaton pag mata na kog alas 3 kadlawon moadto ko didto sa liguanan, mangutlo manghagdaw tawon ko. Manghagdaw kog mga sabon nga gipangbiyaan didto. And then mga nipis na manggikay pero kinanglan imong tigumon mga kaigsuunan kay para imong mausan nimo dako-dako pod. And then hinumduman ako kay dili ra dili lang ako ang working student nga mangita og manghagdaw og mga sabon dito. So kinahanglan magmata kog sayo, and then nakaabot pag ko dito hangtod sa kanal. Kay naa may mga gipang-ano dito nga sabon panguha ako ni mga kaigsuunan. Kay para lang gyud nga naay magamit nga sabon ikaligo. Mao na nga ang akong habunira kanito grabe ka colorful. And then, hinumduman ako, nahutdan po kong toothpaste. Unya kay, of course, bago pa ko sa MVC, mauwaw ko mangayo. Naitabo, isa kasimana ko nga, kanang barita nga sabon lang yun ang akong ginatoothpaste, mga kay subalag, pait-pait, basta makatoothbrush lang. Then, daghan kay kong mga sugilanon, nga pwede masulti. Bigid kalisod, what? When back sa kana nga mga kaagi sa kong kinabuhi, wag ko'y like kasulti, magpasalamat ko sa Ginoo nga naagian nako ang mao nga mga kalisdanan. And I could really say nga,
With all those 14 years na akong nag-process nga makagraduate ko sa akong edukasyon, never a day nga nag-complain ko sa Ginoo, never a day nga nagbagulbol ko, nagmahay ko, ngano nga naa ako sa Mountain View College. Gani, grabe na kong kaagi mga kaigsuunan nga, every enrollment time, nagasulod ng klase ang uban, pero nagalinya lang gihapon ko dito sa DSF, no? Ginatawag na mo DSF, in order nga matagaan sorry note para ma-enroll ra gyud. Og ma-enroll man galing every exam time kay wala mapaman ko gihapon kabayad. I have again to line up. Wala mi galinya sa cashier, galinya mi didto sa among hangyuon namo nga ma-enroll mi. Wala po diyan dito sa cafeteria sa linyahanan sa mga estudyante. Dito mi sa Luyos cafeteria maglinya. Kay nga naman magpaabot mi kanusa mahukad ang tanang kanon kay para ang dukot amo nang mapangayo. Pero mga kaigsunan, sa akong ikasulti, wag kay maingon ako nga wag gulaan nga nakaabba ko tungod anang mga kaagi. Ako enjoy raman pud nako tanan. And you know what? Ang ako manggod nga ginasulod sa kung una nga kani mga kalisdan, this will be my stories someday. This will be the stories that I would tell people. Ang ako gyud maabot ang panahon mao ni ang akong ikasulti nila kay nakaagi na ako ni. And nahitabo gyud mga kaigsunan. Everywhere I go and given the opportunity nga makigistorya sa mga batanon og ma-share na ko akong experience, na-share gid nako nila. Because especially in our gen today nga ang kaning pagkadiskuryo sa tao mga kaigsuunan makabaldag yung maayo sa atong mga young people. And that's why sa akong kaugalingon, no? Akong panglantaw nga kung ikaw man galing igsuon nagaagi kag mga kalisdanan karon. Matanaw nimo there are a lot of poops here. But don't worry, there must be a pony somewhere. Much more sa atong eksperyensya sa atong kinabuhi. Kung aduna man gani kalisdanan, aduna gyud prepare ang Ginoo nga panalangin alang kanato. Dili man galing ta mahayahay anang kinabuhi pero giandam naman daan sa Dios ang atong puloy-anan. Didto sa langit, muranig teleserye, papobre-pobre ratas kalibutan pero dato di ay ta. Kay nga naman mao man sa teleserye ang ginaingon nako nga pantasya sa mga Pinoy. Manawa nako gatan-og teleserye mga kaigsuunan. Kay para sa ko balik-balik lang teleserye. No, hinduman gani nako akong gina-share kanunay ang unang teleserye nga akong gitan-aw katupang ang sakuko ng agila. Katupang ang TV sa among silingan, black and white pa nga gintuyok-tuyok pang channel. Hangtod nga ni abutong mga esperanza mula sa puso na itong maraklara mga kisa. Last na ako nga gitanaw. Wala gitay ko nagtanaw-tanaw. Nahuman na lang ng kitong gitawag nila nga sa gani nga teleserye kanang probinsyano. Wagi ko katanaw na mga kaigsunan. Wagi ko ni tanaw. Katanaw tikali ko short clips ra. Pero alang manggod ka nako, balik-balik ang sugilanon. Ang sugilanon mga kaigsunan lagi ang pantasya sa Pinoy. Kasagara sa bida, pobre. Pero pag abot sa panahon, madato. Kay nga naman, maumana ang ato unta nga handom sa atong kaugalingon kay karagod sa ato. Mga pobre ka ng mga nananaw, mga pobre in taon. So, grabe kanindot nga mauunta ng atong sugilanon. Pero sa akong gikasulti, mura naman nig teleserye daan ang atong kinabuhi. No? Pobre tinuod ta diri sa kalibutan. Pero naanay giandam ang Dios alang kanato og dili madugay ni mga kaigsuuna. Temporaryo rani nga pag-antos. Ang nakanindot nga ang panalangin nga ighatag sa Dios gawas sa langit nga giandam kanato. Ang ato usab nga kinaiya mo'y mamausab ang atong kinaiya nga kung diin ang atong kinabuhi nga mabag-o sa Dios oy ako nga diyan nato mga kaigsuunan. Anyway, according to Andrew Jackson, no, one man with courage is a majority. Kay nga naman bisan si Caleb ang istorya tong panahon na, pero naman si Joshua bisag duhara sila, they are the minority at the time. Pero they are a majority because ang ilang gitanaw ang ad sa Dios kanila. Nakita nilang kalisdanan pero nasayod sila nga ang Dios nga may nagsugo kanila, ang Dios nga nagpaluyo kanila, ang majority na ritin mga kaigsuunan. So ang tao nga nakadawat o pinasay nga kaisog sa Dios is already
ang majority. Apan ang mga tao, di gyud madala ang mga tao mga kaigsunan kaysa ako magkikaingon ganina sa pagsugod. Kani nga mga tao na apektuhan na ilang mga paghuna-huna sa negatibo nga mga butang tungod sa ilang environment nga kung diin ang kasagara sila namidako nga mao nga lugar dito sa Egypt. Ang nahitabo, Numbers 14:1. Then all the congregation raised a loud cry and the people wept that night. Grabing hilaka nila mga kailan. And all the children of Israel complained against Moses and Aaron. And the whole congregation said to them, if only we had died in the land of Egypt, or if only we had died in the wilderness. Tanawan ninyo mga kaigsunan, kay good sila nga, pag nangamatay na lang sa Egypto. May na lang nangamatay, kami ngawan, baklay-baklay pagitan, abot pagitan dire. Dugang ran ako na, marag ingana bang klase sa pagbagulbol. Sa pamanday ni nga ito, nga hago-hago raman ta, pag abot dire, mga matay raman day gapon ta, di man day nato, makuha ang maong mga yuta. Kulba man day ni. Ingon day nila, why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims? Would it not be better for us to Egypt? Mao na ni mga kaigsuunan. Dili na lang ginako ni dugangan pa. Pero makita naman ninyo mga kaigsuunan nga kung diin ang mga tao, pagkaatubang nila sa kalisdanan, taas-taas na untang na biyahe, daghan na untang mga mirakulo na hitabo silang kinabuhi, pero ang una-una, balik na lang gin mi sa Egypt. Mas maayo pang umubalik mi. Ang nakapait mga kaigsuunan, kay dili lang to sulti-sulti na, dili lang ordinaryong bagulbol. So they said to one another, let us select a leader and return to Egypt. Ilag yung buhaton nila mga kaigsuunan. Ilag yung buhaton. Mubalik yun sila sa Egypt. They are willing to go back and become slaves again. Kay nga naman, ang ilang kahadlok, maoy nakapangit-ngit silang dalan nga dili na gid sila moderitso. They wanted to go back. And of course, I always nga ang Egypt mga kaigsuunan mao na ang ilang kalibutanon nga kinabuhi. Ang Egypt mao ilang pagkaulipon nila. Ang Egypt mga kaigsuunan kung sa ato pa ng kinabuhi, mao na ang karaan na nato nga kinabuhi. Ulipon ta sa pagpakasala. Pero naagay mga tao nga kung sa ilang pagpangalagad, luwas na sa Ginoo, nagsugod na silang journeys pagpangalagan, pero kung makaagi ganing mga kalisdanan, willing mo balik sa Egypt, willing mo balik sa karaan nga kinabuhi, willing mahimong ulipon na pod ngadto sa kaaway. And that going back, actually mo na akong ginatawag nga, that is actually backsliding. These people are backsliders mga kaigsunan, na tinuod, nagasunod-sunod sila ka Moses, naa sila sa journey, pero naagad silang kasing-kasing magkinaunsa-unsa ni mubalik ra gyud mi. Wala kanila ang determinasyon nga moabot gyud sa yuta nga gisaad sa Dios. Now, Numbers 14:7 and 8 nag-ingon pa. The land we passed through to spy out is an exceedingly good land. Mo na gisulti taon sa duha ka tawo sa Dios, si Joshua ug si Caleb. The land we passed through to spy out is an exceedingly good land. If the Lord delights in us, then He will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. Do not rebel against the Lord, nor fear the people of the land, for they are our bread. Their protection has departed from them, and the Lord is with us. Do not fear them. Pagkaisog niyo mga tao. Again, let me say, nakita nilang difficulty, nakita nila ang challenge. Pero alang kanila, dili kani angay kahadlukan. Alang kanila, ang Dios nga nagapaluyo kanila, mao'y budaog ni ini. Ingon pag-ani, gibadlong pang mga tao, ayaw mag-rebuilding ito sa Dios, pero unsa man yung mga tao? Nituo ba sila? Namalandong ba sila ni ini? Sumala pa sa versikulo 10, and a congregation said to stone them with stones. And now the glory of the Lord appeared in the tabernacle of meeting before all the children of Israel. So nahitabo mga kaigsuunan, nagplano na gidinoon sila, nga batuon na lang ginilang duha ka tao. Ang tao nga kung diin nagapakita og nga to og nagsalig Dios. Pero kaning mga tao nga negatibo, they are willing to commit a crime now. Para ilalag yung mapahilom ang duha ka tao nga kung diin matinud-anon gayon ngadto sa Dios. So normal gini mga kaigsuunan. Normal gini. The majority now, nga kung diin, nga gisugdan sa napulo ka mga tao, nga midaghan na ng mga katawhana,
They're willing to go back to Egypt. And now they're willing to silence ang mga katawhan sa Dios. Apan ang nahitabo, nagpakita ang Ginoo ngadto kanila. Ug sumala pa sa bersikulo 11. Long will these people reject me, and how long will they not believe me with all the signs which I have performed among them? Mao na akong gisulti ganina. Grabe na nga mga mirakulo ang gipakita sa Dios. Grabe na gid ang ingon na to ang provision nga nakita nila giunsa sila pagluwas sa Ginoo. Apan pag-abot sa difficulty nalimtan naman hinuon daw nila. Gani mga kaigsuonan, gitagaan silang paghukom sa Dios atong panahon na ug kabalo na takon sa initabo. 40 ka adlaw ang mga espiya dito nagtuyok-tuyok sa Kanaan, ingon gyud sa Dios, 40 ka tuig usab kamo nga magtuyok-tuyok sa kamingawan, ayha pa sila ipasulod ngadto sa yuta nga gisaad sa Dios. Ang ilang pagkanegatibo, ang ilang pagrebelde sa Dios ni resulta gidinuon mga kaigsuonan sa kadaot nila. Gani niingon gid ang Ginoo, katong mga tawo nagrebelde dito kasulod sa yuta nga gisaad sa Dios. Gawas naman kang Joshua ug kang Caleb. Ang nakasulod lang ato ilan ng mga kabataan, mga kaigsuonan nga nahamtong sulod sa 40 ka tuig nilang laraw-laraw dito mga kaigsuonan sa kamingawan. Nakita nato na importante gyud ang atong pagkamatinud-anon, pagkamatinumanon, ang atong pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. Gani mga kaigsuonan, ingon pa sa 24, naghisgot dayon ang Ginoo ng Caleb, but my servant Caleb, ingon pa niya, because he has a different spirit in him and has followed me fully, I will bring into the land where he went, and his descendants shall inherit it. Nakita na ito mga kaigsuonan, the commendation of the Lord was given to Caleb. Pagkanindot mga kaigsuonan, nga gi-appreciate ug maayo sa Ginoo ang mao nga tawo nga bisan pagbatuon pero musulti gayod sa kamatuoran. Ingon ang Ginoo, kani ang akong katawhan, igahatag ginako ang yuta sa iya, apil sa iyang mga kaliwatan. Gani si Caleb mga kaigsuonan, usa sa mga Bible heroes sa Bible. Let me remind you, when it comes to our Bible heroes, no, malipay ta nga makabasa sa ilang sugilanon, pero nganong gitawag nato silang mga heroes? It's because nga grabe ang mga adversity nga nilang naagian sa ilang kinabuhi sa pag-fulfill sa ilang misyon. Kasagara naagi sila sa minority mga kaigsuonan. We have David, we have Daniel, we have Shadrach, Meshach, and Abednego, we have Gideon. Kani nga mga tao mga kaigsuonan, usay gaisahanon ra sila. Usay ilang kontra pertig yung daghana. Ang nakapait pa gyud ang ilang nahimo nga kontra, ang ilang mga kaubanan paunta. Pero mga kaigsuonan, we call them heroes and they are our inspiration. Tungod kay wala gid sila miatras sa mga challenges nga naa sa ilang atubangan. Nahimo hinuon nila ang imposible nga mga butang. But the mission became possible tungod sa ilang pagtuog pagsalig ngadto sa Dios. Now Caleb is one of them. That's why nga Caleb is also an inspiration to all of us. Nakita nato ang iyang kaisog. Apan mga kaisunan, sige kaingon pagani nako, duha ka higayon nga nagpakita og kaisog ang mao nga atong hero mga kaigsuonan kay adto na gani ta sa libro sa Joshua kapitulo 14 nga kung diin mao na ni nga panahon nga nasulod na ang Kanaan sa mga katawhan sa Dios. Ang nagdumala na aning mga panahon na si Joshua na mga kaigsuonan. Mao po ni ang gasa nga gihatag kang sa Dios kang Joshua nga kung diin nahimo gayud siya nga pangulo. Pagsulod dito gipangbahin-bahin ang mga kayutaan. Na kung diin naniguro gitingali ang ubang mga tawo og nindot gikay nga mga yuta, patag nga mga yuta, abundant nga mga yuta, pero tan-awan ninyo si Caleb mga kaigsuonan. Naingon sa bersikulo 10. And now behold, the Lord has kept me alive, ingon ni Caleb. As this 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses while Israel wandered in the wilderness, and now here I am this day, 85 years old. Tiguwang na si Caleb mga kaigsuonan, panahon is pagbahin-bahin sa mga kayutaan. As yet I am as strong this day as on the day that Moses sent me.
Just as my strength was then, so now is my strength for war, both for going out and for coming in. Yung paniya, kusgan ko sa una, pero ang karon kusgan pa man ko, kaya pa man. Ayad na yung giingon. And this is very inspiring. Now therefore, give me this mountain of which the Lord spoke that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out as of the Lord said. So according here, in verse 14, Hebron therefore became the inheritance of Caleb, the son of Jephunneh, the Kenizzite, to this day, because he fully followed the Lord God of Israel. Pagkanindot mga kaigsunan, kay mauni ang ikaduha nga higayon nga kung diin mabasahan nato kung unsa ka isog ni nga klase sa tao si Caleb mga kaigsunan. Tiguwang na siya, mo-retire na siya, pwede na gid siya maniguro siyang kaugalingon. May ngunta nga tiguwang naman unta. Pero mga kaigsuunan siya pang gikisulti nga, gipanalanginan ko sa Dios hangtod karon. Yung paniya, tiguwang na ko, pero ang kusog na ko, naa pa, kaya pa na ako muadtong gira. So nagpinili ay og mga yuta, si Caleb na hinoon, nga pwede unta nga siya paunahon og pili, kay nga naman, kay nakita man nato kung diin kani nga tao mga kaiso nagpakita, loy nganto sa iya nga Dios, pero pag pinili ay, ingon day niya, give me this mountain. Ihatag ni sa akong kani nga bukid. Kay nadungga naman ninyo, nangahadlok mo tungkol kay naaman ang anak, ang mga kaliwatan ni Anakim, ingon pa niya. Ug naa diha ang mga syudad nga kung diin very fortified, ingon ni Ehako. Ako'y bahala, ana. Ing ana mga kaigsuunan ang nahimo nga resulta sa usa ka tawo nga naanad nga kung diin bisag adunay kalisdanan, dili gyud mo atras kay nakabalo siya nga ang Dios makig-uban kaniya. Mga kaigsunan, this is very, very inspiring for me. Makita nato nga si Caleb, dili gyud selfish nga tao mga kaigsunan. Makita nato si Caleb nga willing gyud masakripisyo alang sa buhat sa Ginoo. Makita nato si Caleb mga kaigsuunan nga bisag nakita niya nga dunay kalisdanan, willing siya mga kaigsuunan nga mo experience nga kalisdanan para matuman lang gyud ang kabubuton sa Dios. Dili siya mabalaka og siya ra usa, duharat sila ni Joshua atong panahon. If they are in the minority, kung kabalo sila nga mao na say sakto man magpadayon gid sila mga kaigsuon, di gid sila madala sa tungod kay naa ang kadaghanan mga kaigsuonan. Bisan pagani og gi hagit na or gi maingon nato nga gihulga na ang ilang kinabuhi, no, dili gid matarog si Caleb mga kaigsuon. That's why he's our Bible hero now. Because he has that courage mga kaigsuonan nga pinasay kayo sa tanan. O nakita nato, nga bisan pa sa iyang katigulangon, wa gid siya ni atras mga kaigsuonan. Tungod kani nga pagkaisog ni Caleb, nahimo man iyang gi-practice sa iyang kinabuhi mga kaigsuonan. And bisan pa gani nga pag-abot na, nga kung diin pwede na unta siya mo retire mga kaigsuonan. Pwede na unta siya nga magpakahayahay siyang kinabuhi. Pwede na tingali niya nga mukuha siya sakto nga benepisyo, kay tungod kay matindanon man siya sa Dios. Nahimo man siyang madaugon, pero mga kaigsuonan gipili gihapon niya mga kalisdanan. Kay kabalugid si Caleb. Atong ubang mga tao dito, mahadlok man gid sila dito sa kabukiran. Pero si Caleb mga kaigsuonan dili gyud mo atras. Kung walay mo kuha ato, siya mo angkon. Kung walay mo adto, siya mo adto. Kung walay mo buhat, siya mo buhat mga kaigsuonan. Ing ani unta ang kinaiya sa mga katawhan sa Dios. Pagkanindot mga kaigsuonan, kung ani ang atong disposisyon pag-abot nato sa buluhaton sa Ginoo. Dili lisod. Dili gyud sayon. I'm so sorry. Lisod gyud mga kaigsuonan. Kung moapil tas buhat sa Ginoo, lisod gyud. Naagi mga challenges mga kaigsuonan. Gani kani mo apil ta maingon nato full-time mission work gyud o full-time missionary work. Na ay mga batan-on na to nga nag-join sa SULADS, nag-join sa 1,000 Missionary Movement, nag-join sa Philippine Frontier Mission, nag-join sa AVS, nag-join sa Jesus for Asia, and other nga mga uban pa nga mga buluhaton mga kaigsuonan nga kung diin expected na ginimo ang mga challenges. Pero naagi mga batan-on na to nga dili gyud mo sibog, di gyud mo atras.
willing gyud nga mo sakripisyo para sa Ginoo. Dili lang batan-on. Nay mga hamtong na nato, nay mga edad na, nay mga senior citizen na. Pero sama ni Caleb, di gyud mahadlok mga kaigsunan sa pag-atong sa mga challenges sa pagtuman sa sugo sa Dios kanato sa paglakaw o sa pagmensahe sa maayong balita. Gani mga kaigsunan. I-share tingali nako ni before kumuhuman. Bisan pa sa akong pag-intra kaniadto, bago pagibaya ko mga kaigsunan sa pagpangalagan. Pero kay tungod na anak ko sa kabukiran, na anak ko sa serbisyo sa usa ka tribo mga kaigsunan diri sa Mindanao, na in love gyud ko sa bulaton sa Ginoo. Tungod kay sa akong pagtuon sa balaang kasulatan, pagbasa nako Spirit of Prophecy, special nakita na ko mga kaigsuunan nga kundi ang atong Ginoo, si Ginoong Hesus mismo. Grabe niyang pagsakripisyo, alang lang yun sa atong kaluwasan. Para sa ako, saragod ning sakripisyo nga akong ginahimo. This is not even a sacrifice. This is a privilege for me nga na ako diri. Nalipay lang ko nga na ako sa bulaton sa Ginoo. Pero dili ilalim mga kaigsuunan. Managay mga life and death nga mga experiences, di gid malikayan mga kaigsuunan. I could still remember nga, adunay usa ka tawo nga nasuko siya mga kaigsuunan for a very may unreasonable nga kasuko mga kaigsuunan. Pero grabe gini ang suko wa ra gyud ko gibuhat mga kaigsuunan. Pero grabe gini ang kasuko. Actually, it has something to do mga kaigsuunan kay ang iyang asawa na himo na kong estudyante. Wa na gud minyo na pero gusto pa nga mahimo nga estudyante mga kaigsuunan sa among literacy. And because of that, no, katong nga tawo in taon mga kaigsuunan, nagay mga panahon nga unsay gasulod siya una-unang masuko siya. Na time magiadtuan ko niya sa cottage, gingnan ko niya nga. Ay niingon siya nga, ay ako man sige approach mga kaigsuunan kay kita pa lang nako siya coming siya nagampo na ko sa Ginoo tagay ko kay iso Ginoo matubang. Kay ako ra bang ginatudlo sa mga tawo, ako ra bang ginawali akong natudlo sa kumay estudyante, dili kita mahadlok basta kauban natong Ginoo. Ingon day siya sa ako nga nakoy patsunon nga iro. Ingon pa niya. Tuo tingali dili ni matablan na say dala mga kaisa na say kargada. Pero ingon ako nga nga istorya ko na mao ba ko ya nga na kay kundi ay so kalmado ra ko istorya mga kaigsunan. Pero sabot nga mga kaigsunan kay mo may lain niya dito ako raman. Pero niuli na lang siya wa man sinabuhat mga kaigsunan until such time nagiadtuan nagay ko niya mga kaigsunan gitudlo gyud ko niya ingon patyon ta ka ingon gisa sa ako. He threatened me patyon gyud ko niya. And all my pupils at the time, grabing hinilaka mga kaigsunan. But I told them, mangluhod ta. Nangluhod mi sa akong mga estudyante, nag-ampo mi. And at the time mga kaigsunan, ang inspirasyon nga nisulod sa ako, kung naa siya diha, no, I have to pass through. Kaya yung gihimo mga kaigsunan, sa akong dalan paingon sa among cottage, gihawanan niya, naghimo siya dako nga circle mga kaigsunan, murag arena. I could still remember na ang iyang pana, naihang shotgun katong unsay bidusi atong tawag mga kaigsunan nagdala siyang sundang mga kaigsunan in which nga yang sundang is nakagawas na and actually was waiting for me. Pag nakita na nako siya mga kaigsunan nga naa siya dito, suko gid kay siya, kana mo patay na gid tao. But I pray to the Lord nga ingon ako, Ginoo, kung diri ra man gyud ko taman, diri ra gyud ko taman, nabuhat ra gyud ko sa imong buluhaton. Kung ako manggaling nga dugo ang ibisbis sa lisos kamatuoran, willing gyud ko kay ngano man, nagpakamatay man gani ka para sa ako. Sinako unsa ra man ni akong kinabuhi. So gihimo na ako mga kaigsuonan, wala pangurog, wala without any pag-stumble mga kaigsuonan or any hesitation. Nisubay gid ko dito sa mga dalan hangtod nga nag-approach ko dito nga paduol na sa iya mga kaigsunan. He was so angry and he was ready to attack me at the time mga kaigsunan. Pero kalit ra nga na inigawas nga tao dito sa kilid sa dalan sa mga kasagbutan mga kaigsunan og gigakus ko niya mga kaigsunan. Gingnan din ko niya, kuyog tang duha. Tungod ato mga kaigsunan, milabay mi dito nga ginagakus ko sa mga tao. Ang katunta nga naghulga nga mopatay sa ako, wa gid kalihok mga kaigsunan. Wa gid kalihok. Villager po to ang katong nigakos sa ako. Yung kuyog ta ay kadlok. Then nilabay ra gid mi dito mga kaigsunan. And I really don't know unsa nga inspiration na abot po sa mga tao nga nung gihimo to niya. Nakalabay ra gid mi, wa gid nahimo ang mao nga tao.
And kung mahinumduman ako ng mga kaigsunan, kaya nga ko nga, wa man ko'y sama ni ana nga kaisog kaniadto. Pero tungod kay, ako nang gitugyan ang akong kinabuhi sa Dios. Willing gid ko mga kaigsunan nga ihatag ngadto sa Dios ang tanan, bisan pa nga akong kinabuhi. Kay para sa ako, nagpang Dios para sa ako. Di ko kabawi. Bisan pag mamatay ko, buhion ko to, mamatay ko kapila. Bisan pag mamatay ko, tingali pila kalibo mga kaigsunan. Pero di ko kabayad sa kaayo ni Ginesos sa akong kinabuhi. That's why I'm willing every. And I believe nga daghan kay mga batanon ngay ngani ang pagbati sa Ginoo. They know the difficulty. So, makita po nila ang makalilisang mga kaigsuunan nga mga sitwasyon. Pero aduna gyud pagtawag ngadto kanila nga kung diin, because they are willing to submit everything to the Lord, makadawat og pinasay nga kaisog. And I am telling you right now mga kaigsuunan, kung moabot manggaling kaninyo kani nga mga panghuna-huna, na ako naghuna-huna nga moadto tayo dito pero magpakamatay ta mag-suicide. No, the Lord will take care of us. It's always God's will nga matuman mga kaigsuunan. Ang atong safety naara gyud sa presensya sa Dios. Pwede nga dili gyud ka mulakaw kay para safe ka kanunay nara kasulod sa imong balay, but a lot of people they just die in their own comfort zone. Para sa ako mga kaigsuunan, just to step out of your comfort zone, pinasahi nga kaisog na mga kaigsuunan. And kung ang imong katuyuan is to fulfill ang komisyon sa Ginoo nga gihatag sa ato, surely He will be with us kay gisaad man niyan. I will with you until the end of time. So kung ang Dios ang gatawag nimo mga kaigsuunan, gatawag nimo karon igsuon para mo apil sa buhat, ayaw yung pamaliban. Luho di ampo sa Ginoo, pangayo pinasahi nga kaisog. Na ang magaling mga challenges along the way, daghan magalit ang maagi. Value this. After all these things, itabo sa ato, we will just look back on this as stories nga dili kita kapuyon nga isulti ngadto sa uban. Tungod kay ang imong mahimong sugilanon kung giunsa ka pagluwas sa Ginoo, sugilanon kung giunsa ka pag-agak sa Ginoo, sugilanon kung giunsa ka pagdasig sa Ginoo, sugilanon kung giunsa ka gisapnay sa Dios aron makapadayon ra gid ka sa imong espirituhanon nga lakaw. Ug ang mga tawo nga imong naagian sa dalan, mapanalanginan gayod sa imong kinabuhi. Ang Diyos mga panalangin ka natong tanan. Let's pray. May gugmao namong Dios, gapasalamat kami sa imong gugma ug kaluoy alang kanamo. Salamat sa pagtawag kanamo. Dili lang nimo gihatag nga pagtawag sa mga pipila ka mga tao, sa mga pinasay nga mga tao. Kami tanan imong gitawag, Amahan. Ug anaa lamang kanamo ug moresponde kami niini. Busa nagahangyo kami diha kanimo tagai kami pinasahi nga kaisog, Amahan, sa pagtuman sa imong kabubuton, sa pagtuman sa misyon nga imong gihatag kanamo. Ug tungod niini nga commitment, Amahan, nasayod kami nga kami gayud ang una nga mapanalanginan. Sa among pagmensahe, maminsahian mo sab kami. Sa among pag-reach out sa uban, imo usab nga ma-reach ang amo nga kasing-kasing. Kung nagakalipay kami, Amahan, na sa among journey karon, nakita gayud namo ikaw nakig-uban ug nagaluwas ka namo kanunay sa mga delikado nga agianan ug sa mga butang wa namo nakita apan ikaw anaa kanunay nagapaluyo ka namo, gaproteksyon ka namo. Bangi ang imong mga kaanakan nga malandong karon, tanduga pa ilang kasing-kasing ug pahinumdom kanila nga kinanglan na sila mulakang ug una nga lakang sa pagtuman sa komisyon nga manggihatag kanamo. Salamat nga ikaw magpatalinghog niining pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.